Esther 8. Niadtong maong adlaw si Hari Ahasuero mihatag kang Reyna Esther sa tanan nga mga kabtangan ni Haman, ang kaaway sa mga Hudiyo. Giingna ni Esther ang hari nga si Mardoqueo iyang paryente, ug sukad niadto si Mardoqueo gitugutan sa pagduol sa hari. Gikuha sa hari ang iyang singsing nga nagdala sa silyo niya, o gihatag kini ngadto kang Mardoqueo. Si Mardoqueo gibutang ni Esther nga tig-atiman sa mga kabtangan ni Haman. Unya, misulti pag-usab si Esther ngadto sa hari samtang nagluhod siya sa iyang tiilan. Nagpakiluoy siya kaniya nga hunungon ang dawtang laraw nga gihimo ni Haman batok sa mga Hudiyo. Gituno sa hari ang bulawan nga sidro ngadto kaniya busa mitindog siya og miingon, kung makapahimuot kanimo kamahalan, o kung nagmahal ka kanako palihog, pagpakanaog ug usa ka sugo aron ang mga sugo ni Haman dili nato manon. Kining mga sugo iyang gihatag aron paglaglag sa tanan nga mga Hudiyo dinhi sa imperyo. Dili ako makaantos nga kining katalagman mo abot sa akong katawhan. Unsaon man ako pagpadayon pagpuyo ni ining kinabuhia, kun ang akong tibuok nga katawhan laglagon? Unya ang hari miingon kang Esther, gibitay na nako si Haman tungod sa iyang dawtang laraw batok sa mga Hudiyo, o gihatag na nako kanimo ang iyang kabtangan. Kung dili pa kiniigo, sulati ang mga Hudiyo bisan unsa nga imong gusto ug isulat niini ang akong ngalan ug silyuhi sa harianong silyo aron mahimong usa ka sugo nga ipakanaog sa ngalan sa hari ug sinilyuhan ug kay sinilyuhan ni ining maong silyo dili gayud kini mabakwi. Sa ika-23 nga adlaw sa unang bulan, ang bulan sa Nisan, ang mga sekretaryo sa hari gipatawag o gipahimog mga sulat ngadto sa mga Hudiyo o ngadto sa mga gobernador o mga tinugyanan sa tanang 127 ka probinsya gikan sa India ngadto sa Ethiopia. Ang mga sulat gipadala sa tagsa-tagsa ka probinsya diha sa kaugalingong sinultihan niini. Gisulat kini sa ngalan sa hari o gisilyuhan sa harianong silyo o gipadala pinaagi sa mga mensahero. Kining mga sulata nagsulti nga nagtugot ang hari nga ang mga Hudiyo sa tagsa-tagsa ka syudad sa imperyo magpadayon pagpuyo pinaagi sa ilang kaugalingong mga balaod o nga maghugpong sila sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Gitugutan sila sa pagtatar sa ilang mga kaatbang o sa mga kaaway sa bisan unsang paagi nga gusto nila. Kining mausugo ipatuman sa tibok imperyo sa Persia sa ika-13 nga adlaw sa Adar, ang ika-12 nga bulan.